always heard this phrase na nag-ingon, God's way is not man's way. Ang pamaagi sa Diyos, lahi sa pamaagi sa tao. Kay nga naman, mga kaigsunan ko kang Kristo, sa Ginoo, kung atong mabantayan, nag-ingon siya na, blessed are the poor, for theirs is the kingdom of God. Blessed are the poor. O niya, iya pang gidugangan, blessed kadtong mga gitamay-tamay, for theirs is the kingdom of God. Lahi para sa aton. Sa ato ing ani, we are blessed if we are rich. We are blessed pag kita nakalamang sa atong isigkatawo. Dunay usa ka istorya mahitungod sa mag-asawa. Ang laki para hubog, para inom. Ang bayi siya kanang relihiyosa nga pagkatawo. Unya usa ka adlaw ni ana, gi-advise sila sa ilang amahan nga giingnan sila, dad-a daw ka ng imong asawa dito sa pari. Aron kuno tagaan advice. So ilang gibuhat. Sa kaadlaw, nag-adto sila sa parokya. Pag-adto nila sa parokya, gipangita nila ang pari aron magpa-advise. Pagpangutana sa sekretarya, nag-ingon ning sekretarya, adto didto si father sa garden. Nag-adtan mag-asawa sa garden. Pag-abot dito sa garden, nakita nila nga ang pari nakagakos sa puno. Nakagakos sa puno. Ugon niya, gisangpit, Father, mapa-advise kami sa imo. Gilingi lang sila sa pari habang nakagakos sa puno, nag-ingon, balik na lang, ugma. So ang duha na ang mag-asawa, naguli sa ilang balay. The next day, nag-adto na sab sila sa parokya. The same, nag-adto sila sa sekretarya. Pag-ingon sa sekretarya, nag-ingon na po ning sekretarya, adto dito si Father sa likod sa kumbinto. Pag-abot nila dito, doon ay mangga, puno sa mangga. Ang pari, nakagakos na sab sa mangga. Father, adi kami para magpa-advise ay mo. Nag-ingon na sab ang pari, balik na lang mo ugma. Ang duha, ning balik, ning uli sa ilang balay. The third day, nag-adto na sab sila. The same, ang proseso, nag-adto sa sekretarya. Ug ingon sa sekretarya, pangitaan na lang niyo si Father, na araman ato diha, naglakaw-lakaw kuno sa park, sa simbahan. Ilang gipangita ang pari. Ug ilan na pag nakaplagan ang pari na nakagakos na sa puno. Father, adi kami para magpa-advise. Ingon na sab sang pari, balik na lang mo ugma. Ang laki dili na nakaano, ang laki dili na siya nakapigil sa iyang kalangot, kapungot. Ingon niya, Father, ngano man kay dili mo buot magbiya diha sa pagakos sa puno. Kung gusto mo kuno kay makahiwalay ka sa puno. Pakadungog sa pari nga pag-ingon sa laki na kung gusto mo kaya. Ang pari bumitaw sa pagakos didto sa puno. In our gospel, nagingon din sa atong ebanghelyo, si Jesus, sa iyang pagwali dito sa Capernaum, sa Galilea, may gitawag siya nga mga apostoles. Mga tao pa, actually. And then, atong nadungog din sa atong ebanghelyo, dali-dali, ilang gibiyaan ang ilang mga pukot og nagsunod kang Kristo.
ilang gibiyaan ang ilang mga pukot ug nagsunod kang Kristo. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, bot singon sin kanato is hindi tayo makakaalis kung saan tayo kung hindi tayo bibitaw. Dili kita maging tagasunod ni Kristo kung dili kita mo decide nga musunod kaniya. Because ang tawag sa Ginoo is universal. Kita nga tanan actually gitawag. Pero gamay la ang nag-decide nga musunod kaniya. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang pahinumdom sa atong mga pagbasa karon na kung gusto nato makaiwas sigmo na lang naton sa pagbuhat og sala, kinahanglan kita mo decide nga kita mo stop na pagbuhat og sala. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, following Christ, dili lataman sa pag-ingon yes to God, kung dili kinahanglan atong ubanan sa pag-ingon no sa pagbuhat sa mga dili mga maayong buluhaton. We don't need to be knowledgeable. We don't need to be rich. We don't need to be popular just to become follower of Christ. Dili na siya mga garantor. Ang kinahanglan lang, mga kaigsuonan ko kang Kristo, ang requirements is this. We just have to say no to our old self and then be able to say yes to God. Yes to God. Ang mga tinun-an nga gipili ni Jesus nga atong nadungog sa atong mapagbasa, dili sila mga perpekto. Kasagaran sa ilaha, sama ka nato. Ang uban, traidor. Ang uban, mga makasasala. Ang uban, kanang kurap. Ang uban, dili mayang batasan. And yet, still God choose them to be His followers. Kaya ano man, because nasayod ang Ginoo na kining mga tawhana, kaya nila mo ingon nga no sa ilang old life, sa ilang old self, sa ilang mga old nga binuhatan, and then they can able to say yes to God. Mga kaigsuonan ko kang Kristo, again, our readings reminded us na kita nga tanan pwede maging tinun-an ni Jesus. Dili kinahanglan niya nga ang atong mga diplomas nga atong na-receive, ang mga rewards, ang mga awards na atong nadawat, dili niya kinahanglan. Ang tuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Giana